May mahal kong gasolina, oh. Aduh, danghag nagadala. Nasunog. Suot niya ni Kristo niining santo so yamot na nabiig kanusa ang atong Ginoong Hesukristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw o pag-ampo. Mao kini ang Pasko kung maglabay sa Ginoo, kung pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong ug pagsagulong sa iyang mga misteryo. Magkalaon kita na makaapit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahapturan. Mag-ampo kita o gamhanang amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan, santusa, kining, bagong kalayo, o padilaabak kami sa bagong paglaom, limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinaagi niining pagsaulog sa Pasko ug dadna kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iya ang panahon ug ang mga katuigan, kaniya ang himaya o gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagin sa iyang mga santos nga samad ug mahimayaon na magbantay o mag-anting undang kanako. Si Kristo atong Ginoo. Amen. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaon nga banhaw magwagpagunta sa kangitngit sa atong mga kasing-kasing o mga sanabutan. Ari dah, kuan papa ni mo dai kay. Dari. Sunod di papa ni mo.
Apa dah kau tak sih? Si Kristo ang kahayag. Pag-awit ka ng mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga giluha, alirong sa trono sa Diyos. Ipalang ng mga trumpeta sa kaluwasan, si Jesucristo atong hari na banaw na. Pagsadyaw yuta sa dakong kahayag, dinanagan. Ipakita ang imong kasanan, diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahangturan na